ko sila ug papason ko ang ilang ngalan sa handumanan sa mga tao. Kung wala pa ko makanlok sa panganda sa ilang mga kaaway, mahadlok nga kining mga kaaway magpasigarbo nga masay pano. Ako mao ang magpahamtang sa kakamatayon ug ang muhatag sa kinabuhi. Ang among kaugalingong kamot maoy nakapadaon, walay labot ang Ginoo niini. Kay mga tawo sila nga walay pangisip, wala sila'y mga salaputan. Ako mao ang magpahamtang sa kamatayon ug ang muhatag sa kinabuhi. Unsaon gud pagbuntog ang usa ka tawo ug usa ka libo, o pagpadagan sa duha ka tawo ug napulo ka libo. Gawas nga kini tungod kay ang ilang bato nagbaligya kanila ug ang Ginoo mitugian kanila. Ako mao ang magpahamtang sa kamatayon ug ang muhatag sa kinabuhi. Haduol na ang adlaw sa ilang kalaglagan ug dili na madugay ang ilang kamatayon. Sa walay duha-duha ang Ginoo magbuhat ug katarong ngadto sa iyang katawhan, sa